Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, 240,000 pesos kini ang gasto sa usa ka Pinoy sa iyang pagbisita o kapinsa napo ka mga nasod sa iyang pag-circumnavigate o paglibot sa tibuok kalibutan. Atong ilailahon siya karong buntaga, mga kapuso. Giunsa man niya pagbiyahe o ganong nainganyo man siya niini. Makauban nato gikan sa Valencia, Bukidnon, si Sir Regin Regno. Good morning, sir. Good morning, good morning. Salamat for joining us this morning, sir. Nganong naka-ideya man ka, sir, kining pag-circumnavigate, pagbiyahe sa lain-lain nga mga nasod? Since 2011, murag gusto na jud na ako mag-travel. So pag na ako'y vacation sa work, mag-travel ko since 2011. And prior to that, 2006, naka-experience pud ko og tour sa Europe with my choir back in Manila before, San Beda College Choral. And mo na ang mga factors nga that's why I'm so into traveling. Was this a spur-of-the-moment decision, sir? Kaning special ni mga trip sa pag-circumnavigate, paglibot yun sa kalibutan? Or dugay yun mo nga giplano, sir, gitiguman? Dugay na jud ni kay nag-start ning, although sige kong travel sa una kung na-vacation na ay chance, pero since 2011 nagka-idea ko nga mag-circumnavigate or mag-around the world trip nga ginatawag nila, kay na-inspire ko sa mga movies na akong nakitaan, mga salida kanang Last Stop for Paul, A Map for Saturday, and Up in the Air by George Clooney. So these are travel movies nga nag-inspire sa ako. So since 2011, 2012, giingon na ako sa akong kaugalingon nga himuon jud na ako na. And finally, nahimo na ako 2019. So from 2011 to 2019, that's how long ang akong desire nga maka-travel around the world. So nahitabo to siya last year, sir. You started where man, sir? And then, as we have mentioned, mga more than 10 countries o mga territories imong na-visit. I started in November 8, 2019, last year. And from my starting point was Manila, diri sa atong Nasud, Manila, and then circumnavigate around the world. So from Manila, Hong Kong, and then from Hong Kong to Beijing, China. From Beijing going eastward niadto ko Mexico City, and then went to Cancun, and then Peru, Brazil, Morocco, Israel. And then nag-visit po ko sa Palestine, doon lang sa Israel. And then going to Southeast Asia na dayon, Thailand, Singapore, Malaysia, and then back to Manila. So tuyo ko jud siya sa globe. Unsa di mo makalimtan nga memory or kada bang kasinatian jud mo dito, sir, di mo makalimtan? When I was in Israel and Palestine, mo jud niya nga akong highlight siguro sa akong pag-tour. Kay sa Israel, dream come true nga makaadto ko where Jesus walked, because I'm a Christian. So it's a very big deal nga makita nimo ang iyang tomb, ang Calvary or Golgotha asa siya na nalansang ana. O sa Palestine, very authentic experience, kay nakamingle na ako ang mga locals and very friendly sila ang ilang culture. Kay sa ato pag ingon nga Palestine, medyo hadlok ta sa news makita nato, pero naadto ko dito friendly man di ay sila. So in all my travels, whether that be domestic, small travels, or big travels, na jud kay ma-learn. So kini akong around the world, daghan kog na-learn in terms of makipag-deal sa tao, sa immigration officers, and also sa akong fitness. Sir, to cap this off, mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga. Sa atong mga viewers, kung gusto niyo mag-travel, just do it, and with the help of the Lord, He will provide you with blessings nga ma-reach ang inyong mga dreams. Thank you so much for joining us this morning o pag-inspire sa atong mga viewers. Sir Regin Regno, daghang kay salamat, sir. Thank you po, Nico. Thanks for having me here.